Karon adlaw sa Sabado, paghandom kang Santa Teresa sa Avila, birhen ug doktor sa simbahan. Ang bisan unsang mahuna-hunaang sala mapasaylo gayud, gawa sa sala batok sa Espiritu Santo nga gipahayag nga dili gayud mapasaylo. Kining pahayag ni Jesus mahinungdanon kaayo nga ang tulo ka mga ebanghelista, San Mateo, San Marcos ug San Lucas naghisgot man niini. Pinaagi lamang sa gahom sa Espiritu Santo nga ang usa ka tawo makatuaw og Aba Amahan. Ang sibisan kinsa nga mosalikway sa Espiritu Santo, mosalikway sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang katisismo sa simbahang Katoliko mipatin-aw nga walay kinutuban ang kaluoy sa Dios apan ang sikinsa nga tinuyong modumili pagdawat sa iyang kaluoy pinaagi sa pagbasol ug paghinulsol nagsalikway sa kapasayloan sa iyang mga sala ug sa kaluwasan nga itanyag sa Espiritu Santo. Sa makausa pa, nagpahibalo kini kanato nga kita maoy naghimong tinuod sa impyerno ug dili ang Dios. Sumala sa giingon ni San Papa Juan Pablo II, ang walay katapusang silot dili di ay minugna sa Dios tungod kay diha sa iyang manggiluy-ong gugma, bugtong niyang gitinguha ang kaluwasan sa mga linalang nga iyang gimugna. Sa pagkatinuod, ang linalang maoy mismong misirado sa kaugalingon gikan sa gugma sa Dios. Pamalandong. Ang akong pagdumili ug pagsalikway sa kaluwasang gitanyag sa Dios kanako, mao di ay kini ang sala nga dili mapasaylo, sala batok sa Espiritu Santo. Nakaamgo ba ako niini? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyog maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Gihatag mo sa imong anak ang gahom ibabaw sa tanan mong binuhat. O Ginoo, among Ginoo, pagka mahimayaon sa imong ngalan ibabaw sa tibuo kalibutan.
Gibayaw mo ang imong kahalangdon ibabaw sa kalangitan. Gikan sa mga baba sa mga kabataan ug masuso, gihimo mo ang kadayganan tungod sa imong mga kaaway. Gihatag mo sa imong anak ang gahom ibabaw sa tanan mong binuhat. Sa pagtan-aw ko sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kabituonan nga imong gipahiluna, unsa ba ang tawo nga nanumbaling ka man kaniya? O ang anak sa tawo nga nagtagad ka man kaniya? Gihatag mo sa imong anak ang gahom ibabaw sa tanan mong binuhat. Imo siyang gibuhat nga ubos lamang ug diutay sa mga anghel, ug gipurong-purungan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gihatagan mo siya sa pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanang butang ubos sa iyang tiilan. Gihatag mo sa imong anak ang gahom ibabaw sa tanan mong binuhat. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Sultihan ko kamo, bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akoa, mauusab ang buhaton kaniya sa anak sa tawo atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan nga siya akoa, ilimod usab siya sa anak sa tawo atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan batok sa anak sa tawo pasayloon, apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Kung ikiha kamo nila didto sa mga sinagoga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kung unsaon ninyo pagpangatarungan o unsay inyong isulti. Kay tudluan kamo sa Espiritu Santo ni adtong panahona unsay angay ninyong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.